ting init man so lamaw session ta so natay butong dre no. Ang butongers. Ato pananggi. Good. Alright. Siyempre, yung lamaw ang makadagi na kaning cream and kondensada. Mo gina siya one. Pang bisag wala na asukal. Basta na gatas, daog na na. Makrema. Ayay, ni puti ng butongers. Yan guys, okay. So i-mix ginagsakto. Yan imong butong guys, sakto ra gina. Pabugnaw na nila mo daan kay para be. Makrema. Nga dili kompleto ang imong lamaw kung walay soda crackers. Siyempre. Ako kini pinaka paborito kay lamlaners ba? Gana ba? Kay kanang butong ron nagibligya sa syudad sa Sugbo. Ako ano man. Lasaw naman kayo. So, tanga na to crackers. Ooh. Kusa lang nga pa guys. Wow. Ako na tong crackers. Muni. Nya imuhumok na ni ang crackers. Moingon mo champion. Okay. So, ato ibalik sa ref. Okay, para atong tirahon onyang puntang taon. Okay. So, mura na ipagbutong. Inanglan, kondensada. Ay!